Si Nanay Perlita Patana, no? Naagi siya karon bispira sa kasaulugan sa fiesta sa Berensakuta aron lamang makatambong siya no sa Santos nga misa ugma no ang celebrated mass dahil sumapan niya diri siya natuog no. Nanay Perlita Patana, nay taga-asa gyud ka nay? Taga Tambulig, Gabunon. Gabunon, Tambulig. Sa matag tuig yung kanay mo anhi diri nay. Oo, tuig. More inusara maganay pamilya din nimo nay. Ako ra kay ang kana pungkol ka nga apiki man pugod. Apiki mo na ikaw gyud. Taga usa ka taga Miss ka sa una nay o gan. Taga Tambulig gyud ko. So na nagdeboto gyud ka sa Berensakuta nay. Oo. Dahil pila na makakatuig nagdeboto sa Berensakuta nay. Kuan manggudaan pa manggud ko dalaga. Dalaga pa ka. Oo. Nagyo ka manig yung ka sa Berensakuta matag piyesta. Then nabay mga na-experience nimo na nga mga sinati ba nimo nga milagro nga nahatag sa Berensakuta nimo? Ay na, daghan kanang bilang mga magdaot ng mga bata. Mao gyud na. Magdaot mga bata, then dangop ko aning Berensakuta. Kay pasalamat ramang pugpugod bisag kanang apikes mga buhi kay manuroy ramang pugutan na akong pangubuhi. Manang malipay na lang po ko nga. Hindi ka lang magdaot ang mga bata. Grabe. Pandiri man ang maulian ramang kaluyan bisag dili pa og madoktor man sila pero samot po ko ba kay maulian ra po ako pong pangayo. So dalon gyud nimo diri magdaot ang mga bata dalon nimo mangayo kag tabang. Okay, ang katong kumitabo gyud atong kuan akong 2013 akong anak nahagong mangog santol. Ya dayon 50-50 siya. Ya operahan man gud siya o kuan operahan man siya 30,000 ang pangayo niya wala man jud koy kwarta ningon ra ko sa Ginoo Lord asa man ko 30,000 Mama Mary don Berensakuta po ko 30,000 nya karon ang gihatag sa Ginoo nako wala ko tagay kas ng kwarta kay kabalo misang wa jud ko ibayad ang gipaulian sa 30,000 ingon man ang doktor nga okay na dili operahan kay naayo siya diri sa kuan sa Mars. Okay, so naayo gyud siya. Naayo gyud siya kay schedule niyang opera. Wala kay ang akong gibuhat pud adto alas 4 sa kadlawon gikan sa ospital baklay ko paingon diri sa Kuta Rosario. Dayon balik ta po sa katedral mahapit po ko. Mo na nga pasalamat ko dako kay pinaagi ato akong rosaryo sa isa ka adlaw kaupat ko sa ang special nga rosaryo nako kanang magbaklay ko. Magbaklay ka. Gikan sa dito sa ospital paingon diri sa Kuta. Gikan sa ospital badlong sa Kuta gikan sa Mars. Dayon balik po kuan sa katedral hapit. Moy nakapauli gyud yang number 1 to kay wa man ko mingon man ko sa Ginoo Lord asa man kog 30,000. O Mama Mary Berensakuta asa kog 30,000. Wala ko gihatagan og cash pero ang gihatag na dako kayo milagro kanang gipaulian. Ang kayuhan no. Kayuhan dan. Wala po ko kay ingon po ko pangog wala jud ko bisag piso nga kanang di ko may excess bisag piso. Kaloy sa Ginoo wa jud ko excess bisag piso. Uy, salamat sa Ginoo, praise the Lord. Manang daghan kayo. Daghan man gud akong mga anak mga bugat bitaw. Pila ka mga bata diri mo? Nay. 7. Nya dayon. Manang daghan kayo akong anak 2018 ikalima na kong anak na dinggi. Na hapit sa matipos sa Igano Hospital sa kuan diri Mulabi. Dayon pagka 2019 grabe man siya sa dinggi niya kay musuka naman siya dugo. Diri gyapon sa kuan sa Mars. Praise the Lord lang gyapon sa Ginoo kay ang akong trabaho ora gyud gyapon kanang rosaryo. Mo'y nakapauli gyud nila nga kanang magdebote. Pag-ampo gyud nimo. Pagdebosyon nimo sa Virgen Maria. Nang salamat yung ko ng Berensakuta jud kay diri man gyud po kumudangop. Bisag tuwa sila sa ospital, ako diri mohatag og panang alas 4. Ora nang kung gipangayo nga kanang sakripisyo ba? Kanang pag-ampo, sakripisyo. Manang gihatag nako kay gihatag sa Ginoo kay mga bugat nila mga sakit katong 2018 kanang ikalima na ko na kuan hapit sa matipos. Doon naulian. Dayon pag nya private nga hospital wa ko kay excess bisag piso kay ang ako lagi pangayo iligluhod ako. Inko di ko may excess bisag piso. Munang gihatag pag abot na po sa 2019 nalinggi grabe siya kay suka naman gyud sa dugo, libag dugo. Pero
gibuhi gyud siya sa Ginoo. Manang praise the Lord gyud. Mo gina imong buhaton basta na magbatir mo Oh, na panig muna nga. magbaklay ni layo-layo ba na do ang Mars Pero maningkol pa sakripisyo doon. manggod. Sakripisyo ka para sa Ginoo nga kayuhan sa mga bata kay wala manggod bikas na kwarta kay niingon manggod ko sa Lord og ni Mama Mary nga ayaw jud ko Lord pa kulawig ka ng sulisit. Mana manggod Lord ayaw jud ko pa kulawig sulisit Lord. Kanang kayuhan Hindi ka magahilig po magsulisit, mangayo, maulaw ka. Una, sa Ginoo ra ko mangayo. Nangayo lagi ka sa Ginoo. Oo, ni Mama Mary. Rin sa kuta, main ko nga kanang ayaw lang jud ko pakulawi ang akong mga ampo, mingon lang jud ko ayaw ko pakulawi. Mga anak ra jud ko. So naayog yun, no? Naayog yun. Oo, Mga anak. naayog. Manang daghan kay nga kanang mga bugat bitaw panghitabo sa akong mga anak. O gitubag man jud pinaagi sa kanang maulian sila. O mo na nga wala ko kagasto bisag piso gawa sa ospital kay kanang gipangyo mo abot og bayad 35,000 o 25,000 25 na ingko wala man ko na exist anak bisag piso kaya ako lang yung gipangayo pod gipangayo mo nang sa daghan akong mga anak nga bugat ilang masakit naulian jud aning kaning Rosario birin sa kuta Mama Mary anak mga pagampo sa kapisyo jud. Oo, mo nang kay akong bana SDA manggod. SDA mo ba na? Pero pasalamat lang ko sa iyang pagka SDA kay mukuyog man pud siya nako og kanang simba. Salamat lang ko kay sa akong mga lakaw sa mga lakaw ingon ani Suportado ni suporta sa nimo. Lakaw kanang bisag asa kanang bitang mabisita pista simbahan. Ingon anang ani dire sa Osami sa katedral kanang December 8 Mama Mary. Don anis kuta don Samua po sa Sambuanga del Sur dito paingon sa kuan kanang sa Pagadian Señor Santo Niño. O kanang po sa Señor San Jose. Nang ako ang akong matabok-tabok kani pang Osami o kuan og Samua sa kuan sa Pagadian Sur. Mo na ako nga malibot-libot na ko ang mga lungsod para sa Tanggob galing kuan Liloan. Nang pasalamat ra ko ba nga bisag wala kong gipadato sa Ginoo. Pero sa kanang mga bugat mga sakit naagyan mo ban gyud sa nimo. Bisag mingon ko kulay kwarta mingon ra man gyud ko Mama Mary tagay gyud ko kwarta aron kaadto ko nimo mura man gyud na ako agon. Kasama ko sa mga hidag may pangabuhi na ko. Kontento naman jud ko nga anak pero manang pasalamat ra jud ko. Manang mo lagi mo inani nga impo Mama Mary beri sa kuta. Mo vigil ko karon sa imong sa aning iyang pista. Mo naagyo ka diri tibok gabi ani ko karon mo na ko kay gimbitar So ama ka matog, di na lang ka matog. Dili ra ko. Kay kuan manggod, pwede ra manggod kay kanang bitang nay mamatay sa mo nga kanang mo ingong ko mo hatag og panahon nga mo vigil. Yun ani ra gyud lingkod. Di maghigda lang ka na Okay ra. maglingkod na makatog na di ka maglingkod. Sakripisyo po din mo aday no. Okay, ngano sa panahon sa kasakit nako naagod nya bingon ani sa kalipay di. Mo na hatag ang imuhang tumong nga pagkaapil ka ugma sa misa. Mao gid mo. Pasalamat nimo sa berin sa kuta. Salamat ko kay daghan man sa gihatag ang kayuhan nga kanang mga bugat nga sakit sa akong kapobre. Nalay po manang pasalamat ko kay akong anak ko at trabaho Manila pag uli ko daghan kay sakit nga COVID time man to. Muna nga wala ko kwarta pero gato siya wala madala sa PhilHealth kay minyo na manggod siya. Nya 14,000 ang kuan ato. Pero walay kwarta. Pero gipaagi kay mingon manggod ko sa Ginog Mama Mary. Mama Mary mag-una gyud kasing sa tao nga akong tuktukon aning magkinanglan ko anang 14,000 nga gi-provide manggod pod. Gihatag gyud pod. Gihatag dad. Bahala gibaryan basta nakakuha mi. Mo nang ako nga mingon jud ko nga kung maayo jud ka kanang sa Ginoo dan Mama Mary dan berin sa kuta. Mo nang ako bisag kanang apikes pangabuhi pero kanang mga bugat nga ingon anang naay mga sakit na maulian jud. Mo na nga bisan og apikes pananapin pero naanhig yung ka. Kay mangayo po ko nila kwarta. Kay mingon man po ko nga berin sa kuta tagay jud ko kwarta ha. Di salamat ko kay inig panungoy na kog utanon mahurot man di makagahin ko kanang tigom-tigom.
Oh, magbudget ko kantidad bali 300. Oh, may ihatag man ko di. May ko Lord, salamat ang Mama Mary kay imog gyud ko gipaani. Manang gyud ko nga imog yung ikaw gyud nagpaanhin ako. Salamat gyud kayo Mama Mary. Manabirit sa ko. Unang inaanan ko manang malipay na lang gyud ko sa akong edad karon nga 63. Moy, 63 na di ka na. Salamat ko. Bisag wala pa ko nakarga sa wa pa ko Senior. na pensioner sa senior. Senior, O pero nakaka-covered lang ko sa kanang sa ID sa sakay-sakay. Unang nalipay lang kung ayaw jud dako nga kani. Kay naabig taga-tambuling nako nagkita may wa po ko magdahom. Oh. Naa sa maningkol. Doon pagkita na mo pagumang prosesyon, ningon siya nga, uy, napulita, asam ka? Apil pa na kag presisyon ganihan, apil ka. Wala ko kasugod. Okay. Wala ko kasugod. Ay, dayon, kay ni Simba pamanggugos katedral ganiha hapit. Okay, no ni simba ka katedral apit. Dayon, mo nang ingon akong katong taga-tambuling nga silingan ako sa una dito. Saan to ta sa higda sa mua. Pero maningkol. Ingko nga, salamat lang kayo sa pag-imbitar. Kay ingko, paan man ko kanang og alas 4 nya misa diri nya layo kay to inyo ha og sakyanan ingko diri na lang ko ingom sa nya naman ka kay kwarta ingko nagbalon po ko nang mura salamat kay mingon ko nga So ang nakakaon na ka. na kay nagbalon man ko magbalon man gyud ko kay kanang dili man ko mahilig kay og karinderya Okay. Dili man ko kayo gud mahilig. So alang nimo gyud no, sige ka pagdalaga hangtod ang debosyon ka sa Berin sa Kuta. Okay, bisag mingon ko, Lord, sagwa kong ipadato nimo, pero gitubag naman po ang imong kinahanglan kanang sa kada adlaw-adlaw namo. Dahil lagi pa gyud kana lagi na masakit. So ipaabot nimo minsan sa Berin sa Kuta. Ingko pasalamat ko imong Berin sa Kuta. Salamat kayo nga karon sa akong 63 edad nga nakaabot pa gyud ko. Nga ingon nga tagaan pa gyud ko kanang kada tuig nga sa Piskay, good health dan sa akong mga anak, ilahapon good health dan. Salamat gyud kayo Berin sa Kuta sa tanan nimong gihatag nga bisag mga gamay pero nahimong dako sa akong kinabuhi. Kay salamat kayo mga ko nga tanan unta nga mga tawo na diri magdebosyon ni Mama Mary o kaning Berin sa Kuta. Masilati nila nga tagaan dyan nila og bili bisag ginagmayra mahimo mangog paingon sa dako mura salamat kayo. So ngalan gali na mo nay? Perlita Dugando Patana. Perlita Dugando Patana. Dugando? Dugando Dugando Patana. Patana, taga Tambulig. Sa Buanga sa unsay barangay? Barangay Gabunon. Tambulig sa Buanga del Sur Puro. Nay salamat kay nayan sa imong pagpaambit sa nindot kaayo nga kasinatihan no sa mga milagro sa Berin sa Kuta. Akong ba na bisag dili manggod magtuo bitaw sa anang birhen. Pero suportado sa nimo. Salamat lang ko kay kay naamanggo ko sa akong altar. Naamanggo ko kay altar po sa inyo ha. Mabuhat yung kog altar. Akong altar na ako'y kuan manggod birhen. Na ako'y kuan kanang Senyor San Vicente. Na kanang crucifix. Na ako'y Senyor Santo Niño. Akong bana bisag mingon siya nga kanang kay SDA lagi. Mingon siya mingon man po niya. Ako kung ingnon siya nga ayaw hilab pinahaki, wala ba kanang hilabot nimo. Mura mo niya, manang sa tanang sa GSK namo kay dili sa pasaka. Pero akong gipangayo ra po sa atubangan lagi sa akong altar nga pasayloon lang siya dan madawat ra po niya. Manang wala nahimo jud ako tanan asa nang mga halad, mga hatag sa Ginoo kanang mga hatag uli sa mua. Nahimo jud nako. Manang praise the Lord jud ko sige. Salamat kay Viva Berin sa Kuta. Viva Berin sa Kuta. Viva Berin sa Kuta. Viva